Straight to the point. Okay, mga kaigalan, sa pikas bahin, arita mahigala sa Independent Commission for Infrastructure. Kini bang gihimo mahigala pinagi sa usa ka executive order? Maingon ni kag executive order lay naghimo ana, meaning ang presidente lay naghimo. Buot mahigala sa uban nga mga congressmen o uban nga mga magbabalaod nga maayo unta og usa kini ka Republic Act. Usa ka balaod gyud mga higala. Kay kini inani ang naghimo ang presidente si BBM. So ang moimbestigar mga higala, utlo pod unta si BBM nga apil nga imbestigaron, nga siya may naghimo ani. Ang iya pong mga hinanib nga imbestigaronon, medyo alanganin kayo kini mga higala ang Independent Commission for Infrastructure. Mayon ta og dunay balaod yun. Aron nga dunay say power. Ang mahitabo, unsa may power mahigalaan eh. Mupatawag siya, o dili mo tunga, dili sa kapugos. Wa say power mga higala nga, pananitan tawgon ka, o di ka mo tunga, mahimo kang makontempt, wa man. So kining Independent Commission for Infrastructure, magsalida ra gyud ning tanan. Salida ra ning kalakiha. Wa man, dili siya og na ipatawag. Og mingon dili ko mutungad, wa. Way mahimo. Nang kumutunga mo ingon, di ko magpa video. Okay pod. Sama ni Martin Romualdez, ni tunga sa dito kay total hinimo ra man sa gagaw. Di man ni balaod mahigala nga. Nilabang gyud mahigala first reading, second reading, third reading sa both houses of Congress. Dahil tunga po dito, ni-request po niya unsa iyang kabubuton mo na mahinuonig, madiktahan lang hinuoning ICI day. Unsay gusto mahigala sa nito nga? Okay. Unya, why budget pa gani? Nga klaro, kining Independent Commission for Infrastructure, unsao man nila pag independent ang kalakiha. So, gisaysay ni mahigala ni DPWH, former DPWH Secretary Rogelio Singson. Asa ako nang giingon, kining ICI, bisag inani ra ni unta, ang makapahatag og dunay credibility ani, with due respect sa ubang mga members. Ang ako na ilhan nga medyo okay unta ba kadto si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, nagbalik-balik ko istorya ana sa una nga kini ko na sa Magalong diha nga tagaan na pod og klaro nga kada na ang independent nga pag-imbestigar. Dili po diktahan sa Magalong, di na po presyoron. Nga iyang kaugalingon gyud ba? Nakasalig ko atong Magalong. Pero ni-resign man, wa man magkakwan, doon na may mga kakulian. Ikaduha, si Singson unta. Kanhi DPWH Secretary Rogelio Singson, siya maoy cabinet member, siya maoy former secretary sa DPWH during the time mahigala ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Kaning mga tawhan na makasalig-salig ko ano nila. Sa ako ba lang kaugalingong evaluation. Unsa man nang resign naman hinuon ron? Kining uban basig masaligan pero wa kay ko kaila. Sa ako lang kaugalingong evaluation ha. Ang ako na ilhan dito nga doon na ba'y record unta nga masaligan ni mo, doon na ang integrity ba si Magalong, kita katong sa 44, di klaro ang itong investigate ni Magalong. Bisag unsa pa mahigalay mga influences nga naawa, magpada. Ikaduha ka na si Singson, kay ugming kag suito nga sa pasikot-sikot sa DPWH, kana si Singson suito na because he was the secretary at the time during the presidency of former President Noynoy Aquino. At the time, ang DPWH medyo minus ang korupsyon. Di man nato masiro ang korupsyon sa DPWH kay kana mga buaya diha. Dili tanan pero daghang buaya nang naa. Di po hinon tanan. Mo na ako ipaklaro. At least during the time of Singson when he was the DPWH secretary, dili talamak, dili garapalan ang korupsyon diha sa DPWH. Kini karon naman ni mga higalang grabe gyud kaayo. Karon panahon na kining kang BBM nga time, maingon bitang uban mahigala. Unsa man imong komentaryo Atty. Phil nga, wa man yung apilas Duterte. Kana mga higalang nahitabo karon, mo'y pinakagrabe. Bisag apilon ko pas Noynoy, apilon ko pas Duterte, but sa ilang time, dili kayo grabe ba? Karon, kanos aman nahitabo nga ang PhilHealth funds gikuha, karon nga panahon. Straight to the point. Daan na ni problema, daan ang PhilHealth, kani adto pa na ni problema. But mas grabe karon
Karon lang nga administrasyon nga gikuha ang pundo sa PhilHealth mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ha? Ang PDIC gikuha 107 billion ang gikuha. Ang sa PhilHealth mga higala 60 billion ang gikuha. 89 billion ni tanan nakuha unon. Ang nakuha mga higala kay wa man gikausan ni kuha day 60 billion na nakuha. Straight to the point. Karon man ni. Muna moingon nga ang ato mahigalang pangumentaryo mas grabe atong pangumentaryo karon because karon ang grabe mga higala nga talamak kaayo. Wa man nakuha in fairness mahigala during the time og Gloria Macapagal Arroyo. Nangumentaryo mo katong Gloria mahigala kay utro masad tong dunay mga kakulian tong iyang administrasyon pero wa niya kuha ang PhilHealth funds. Wa niya kuha. Panahon ni Pinoy wa kuha ang PhilHealth funds. Panahon ni Duterte wa kuha ang PhilHealth funds. Karon pa ni mahitabo nga ang kwarta sa PhilHealth nga inay para mga higala sa ug doon na magani savings, no? My God. Patuuhon ta ba nga na savings ang PhilHealth? Kung doon na savings ang PhilHealth, itabang na para sa health section. Hala, pagtukod, pagdugang hospital, umingon niya, okay, daghan tag pundo sa PhilHealth, pagdugang og hospital, ibutan ta kaning Vicente Soto day. Tungod kay daghan man pundong PhilHealth, duhaon na to ang Vicente Soto sa Sugbo day. Hala, inana. Di kay mo daghan man pundo ang PhilHealth at tukhaon ni kwarta aron ato ibutang sa flood control. Hesus Ginoo ko. Pagka di malasa nga analysis. Pwede padak-an ang health benefit package kung mauhon manggaling na. Daghan makagpundong PhilHealth. Kanang punduha sa PhilHealth ihatag sa bisan unsang gastuanan for as long as it is related to health. Ayaw may patuuha. Kabantay ka na, gipatuo man ta. Sige lang, i-appeal man na sa mga kalsada. Para sa kalsada man ang DPWH kay panalitan to, ako nos layo inyong balay, to ako nos bukid, nabutangag kalsada, na muna nang mapadung na sa hospital. Ato na ni ipagig, kataw-katawa ha. Gibutang sa flood control, unsa man na, aron nga di mahabahaan, inig adto sa hospital. Kana bang katarungan mahigala nga bida, di pa lang kita undiir kamayong balikason. Straight to the point. So muna nga ang mga tao nga angay ibutang diha sa Independent Commission for Infrastructure kay wa man say gahom, wa gyud optics ra gyud ang tanan. Akong gi-evaluate ha wa gyud. Gihimo-himo lang gyud pag am-am sa mga tao nga ay mo kabalaka ha, katawhan, ay mo diha og kuan, ay mo og protesta ha, ay nalan ninyo paresign nas BBM kay imbestigaron lagi na nagtukod ng Independent Commission for Infrastructure. Pero tan-aw nimo unsay power sa ICI wa. Wait, Clarix. Ang imong tan-awon. Maparihan sa military nga, giulog-ulugan military ay mo kabalaka way kudita-kudita ha. Ayaw mo pag-alsa di ha kay total increasean inyong sweldo. Nana mo'y allowance karon gi-increasean na 300 pesos ang adlaw. Sunod tuig sigurado na ang base pay na gyud. 2026, 2027 January, 2020 January, garantisado ka na nga naa na mo increase. Ang military sa taon mahigala, at least na ulu-uluhan po military. Ang kwarta mga kaigalaan ng taon gikan sa buhi sa katawhan. Straight to the point. Ano yung prangka-prangkang istorya mga kaigalaan? Giulu-uluhan. Mao po ng katawhan. Giulu-uluhan lang nga naaman ng Independent Commission for Infrastructure. Alam mo kabalakahan na araman. Pero unsa may nahimo ani? Kinsa may mga credible persons nga ibutang din ha? Niresign na mas magalong, niresign na po si Singson. Usa-unta sa mga nindot ibutan ay katos Conchita Carpio Morales, former ombudsman. Kanabang doon na ba'y integridad? Ba na kung ingon ba nga doon na ba'y klaro ba nga crusadas corruption? Wa pod mga higala daytay. Kaya ito ang istorya di anak mga higala katos Conchita Carpio Morales. O mo to ibutang nito, mabutang nga ligon. Kaya kini noon makasalig ta. Kaya na yung mga tao mga higala nga doon na ba'y integridad. So, unsang hitabua sa Conchita Carpio Morales, gitawagan dahil siya nga paapilon. Pero doon naman sa giingon nga, kung paapilon ko, klarohon na natuha nga, gusto ko kanang, ayaw ko buti unsaon na ako pag-imbestigar. Straight to the point. Kabantay ka dahil, panalitan, paapilon ta, ako imbestigar. Ayaw ko diktahi unsaon ako. Mamay, giingon ni Carpio, ni Juan, Conchita Carpio Morales, dahil interview ay, ako ipabati sa ninyo kadali ha.
Ang interview ni Conchita Carpio Morales labot ani ato paminawon kasamang names be audio kono audio. Were you ever offered to join the ICI? Because you have so much feedback from people saying Conchita Carpio Morales should be in the ICI. I don't know if I should reveal this publicly. Yes, I was. I was asked to be the legal representative. They insisted. So I said, no, I'm impervious to influence. I was very frank. I said, I don't like it if and when I should be there. I don't like anyone to interfere in my work. There was no reaction, but so they said, please, for love of country. Then they said, no, I'll give you 1 hour. Then I said, no. Then they said, 2 hours. Okay. In the interim, I tried to conjure things I would be putting as condition in the event. I would not be honest if I say that I was not open to it, but I was not very sure about it. So I had a mental exercise. I said, what will I put as conditions? Of course, one of the conditions was that they should not interfere in my decision. However, I wanted to conduct an investigation. 2 hours never came. I didn't receive a call. Neither did I call. At palagay nyo, bakit na hindi tumawag? Because you said you were impervious to Maybe, of course, you have a lot of conjectures, but that could have been one of the reasons. Would you have taken it? If they accepted my conditions, I would probably have taken it. Conducting hearings in secrecy, I would not have allowed that. So I would probably have been fired. Okay, please, no. Okay, explain ito ha. Kay in English man nahibaw naman, kasabot mong tantanan sa in English, kasabot mong tantanan diha, pero ako lang tagstag sa on yun. So dihang gi-interview si Conchita Carpio Morales, ako uyon ko nga, dapat si Conchita Carpio Morales appeal diha day. In fact, si Conchita Carpio Morales, former ombudsman Former ombudsman may kala taas kayong credibility ng ombudsman during the time of Conchita Carpio Morales. Straight to the point. Former Associate Justice ni sa Supreme Court. Pag-retire niya, gikuha siya as ombudsman. Pagkanindot paminahon sa record sa ombudsman at the time. Ugon niya, ang mga tao mingon gyud nga appeal ni siya unta sa Independent Commission for Infrastructure. Kung dili lang ni ulog-ulog ni BBM kining ICI, kung sincero ka sa pag-imbestigar, kini mga tawhan na may papilon. Sus gi-ofiran din ni mahigala si Conchita Carpio Morales ingon sa taga-ikog gamay nga oras paghunahuna. Kay ako ra ba kung ako maoy mo imbestigar, dili ko gusto nga ma-influensyahan. Matod niya mga higala nga ayaw kog influensya, ayaw kog diktahe, ayaw ko og kanang kuano kung saon ako pag pahigayon ang investigation. Mo ni ang gisulti mga sukit di paminaw. Na ato ro balikan kasama ang names. Ato balikan ka sa names. Sige names. ICI because you have I'm curious, were you ever offered to join the ICI? Because you have so much feedback from people saying Conchita Carpio Morales should be in the ICI. I don't know if I should reveal this publicly. Yes, I was. I was asked to be the legal representative. They insisted. So I said, no, I'm impervious to influence. I was very frank. Phrase, okay. O sa inyo, I'm impervious to influence. Manang gisulti na, di na ba ko pwedeng ma-influensyahan? So iyang gikuan, ako na hunahon pero di ko gusto ma-influensyahan. Sa tagay ko sa kauras, tagaan ko sa kauras, tagay ko duha ka oras. Ako hunahon unsay maayo. Kada hunahon na sa naghimo sa mental exercise nga, mo na akong kondisyon. Di man ko kanay offer ba appeal ka diri? Di man ko kami okay. Kay ilaning klasiha mahigalaw naman kinahanglan nga. Kanang mo sige okay. Ayaw. Asa una-una ako ha. Kay mohatag sa kondisyon panalitan ko mo appeal ko diha. Unsa man tagaan kog kahigayunan nga ako mo imbestigar. Ayaw kog diktahe. Unsaon ako pag-imbestigar? Unya kung dunay masakpan ako dinha, okay mo. Kay basig mingon ba naa ka dinha nya kanila imbestigaron kanidili. Gihimo ra ko nimong props anang kalakiha. Straight to the point. Gihimo ra kang props anang kalakiha kumaon. Amo ni ang giingon ni Conchita. Di atong balikan mga sugit ni paminabi sige doms, padayon dong. Conchita Carpio Morales should be in the ICI. I don't know if I should reveal this publicly. Yes, I was. I was asked to be the legal representative. They insisted. So I said, no, I'm impervious to influence.
I was very frank. I said, I don't like it if and when I should be there. I don't like anyone to interfere in my work. There was no reaction, but so they said, please, for love of country. Then they said, no, I'll give you 1 hour. Then I said, no. Then they said, 2 hours. Okay. In the interim, I tried to conjure things I would be putting as condition in the event. I would not be honest if I say that I was not open to it, but I was not very sure about it. So I had a mental exercise. I said, what will I put as conditions? Of course, one of the conditions was that they should not interfere in my decision. However, I wanted to conduct an investigation. 2 hours never came. I didn't receive a call, neither did I call. At palagay nyo, bakit na hindi tumawag? Because you said you were impervious to Maybe, of course, you have a lot of conjectures, but that could have been one of the reasons. Would you have taken it? If they accepted my conditions, I would probably have taken it. Conducting hearings in secrecy, I would not have allowed that. So I would probably have been fired. I'm curious. Okay, standby ha. So unsa man iyang gisulti mga sugid paminaw? Iyang gisultihan nga ako og papilon ko din ha. Imbitaron ko ninyo klaro-klaro lang, impervious ko sa influence. Buti pasabot dili ko mapenetrate og influence. Umapil ko diha ako mo imbestigar ana. Ang akong kondisyon ani nga ayaw mo interfere, ayaw mo apil-apil og ayaw mo og diktan ako unsay akong magkwitaan diha og unsay akong decision o kung saan ako pag-imbestigar. Ha? Wa na siya tawagi pagkahuman. Eh, bisag kinsang tarong nga tao mahigala og ingon ka, apil ka diri sa mo imbestigar. Mo ingon mo kuan gyud ka. Nako kung kondisyon kung apil ko. Bisa ako panalitan ko ako may imbitaron nga, okay, Attorney Rufil, pwede ka apil sa ICI. Mo ingon gyud ko say okay mo nga og ako mo imbestigar. Ay, kung yung diktahe, kung usay ko makitaan din nga kamatuuran, may ito ipagawas. Kaya kung imo ko inon nga kaning kamatuuran, ayaw lang ng kanang kamatuuran na, kanilang usa nga kamatuuran, kanila ipagawas, pilion lang, di ko mo apil, para nako. Nga naman, himuon lang ko ninyo mong props, aron lang kunuhay na ICI, kada kong binuang anak mga sukit di paminaw. Straight to the point. Ano kang Conchita Carpio Morales, ingon sa, dili ko mo, kwan, ikaduha, kung siya mo'y naa din ha, dili siya mo sugot nga doon ay sikrisi. So, klaro yun, transparency yun. Og siya mo'y naa din ha, atong itilibayas tanan. Live na to, tanan, streaming tanan. Aron makahibaw ang publiko. Mo na ingon, Conchita Carpio Morales, kung naapa ko, basig ni fire na po ko. Kung naapil pa kuno siya diha, basig, wa na po siya, sige, palagpot na po siya. Ha? Gumikan na lang ang sitwasyon mga sukit ng paminaw. Kuya unin pagkatubaga ni Conchita Carpio Morales, may gala, balikan ko na to dong be. Sige dong. Balik ko na gamay ka usanems. Tanaw, kuya unin iyang pagkatubag. Ever offered to join the ICI because you have so much feedback from people saying Conchita Carpio Morales should be in the ICI. Oh, freeze. I don't know if I should reveal this public. Okay. So gipangutan na siya ni Karen mga kagalaan kung giufiran ba ka nga maapil sa ICI. Tubag siya mga higala, no? Okay, proceedong. Yes, I was. I was asked to be the legal Yes, representative. They Sige, go ahead. insisted. So I said, no, I'm impervious to influence. I was very frank. I said, I don't like it if and when I should be there. I don't like anyone to interfere in my work. There was no reaction, but so they said, please, for love of country. Then they said, no, I'll give you 1 hour. Then I said, no. Then they said, 2 hours. Okay. In the interim, I tried to conjure things I would be putting as condition in the event. I would not be honest if I say that I was not open to it, but I was not very sure about it. So I had a mental exercise. I said, what will I put as conditions? Of course, one of the conditions was that they should not interfere in my decision. However, I wanted Freeze. to... They should not interfere in my decision. Dili sa mag-apil-apil sa akong decision. Mao ni ang gisulti ni Conchita Carpio Morales mahigala, pastilan. Awa na sa tawagi, oy. Sa tawagi ko after kuan. Bisag ako day, sa akong kabahin bag, tawagan ko nga, apil ka dito, Attorney Rufil. Maingon ko nga, at gay kog time una-una ha. Ako sa una-una onig mayo, timbang-timbangon sa akong mayo. Muhatag ko kondisyon sad. Ofiran ko mahigalaw, apil ka diri sa tong team. Okay ko, pero tagay kog time sa pag-una-una. Sa mga, diri na sa media daan, sa una gi-invite ko mahigala sa TV5, apil ka rin sa TV5, ikaw may mong himong angkor, ay sa gamay ha ako sa una-unaon kadali. Di ka mo, ditso na, okay. Mura ka. Ditso na ka mahigala, tando.
namo gyud responsibility attach ana, mo nang di basta-basta lang, ha? Kani tando kanya human diktahan ka unsay desisyon nimo, diktahan ka unsay ipagawas unsay dili. Gihimo ra ko nimo props sa anang kalaki ha. Amo na si Conchita wa na maapil, wa na siya tawgig balik mga higala. Lagi tayo ni katawa mga sugit paminaw.